gilayo nakaila siya, nakakita siya, ug mitindog og gibautismohan siya. Gilutos ni sa bersikulo 1, gilutos niya ang iglesia. Oh, karon mingkaon siya og nabaskog, og didto siya may pipila ka adlaw uban sa mga tinunan sa Damasco. Unya, og gilayon nangatagak sa iyang mga mata ang daw nga mga himbis og gilayon nakakita siya og mitindog og gibautismohan siya. So, nahimo siyang converted na dinha sa Iglesia sa Diyos, nahimo siyang apostolis mga igsoon diya sa Iglesia sa Diyos. So, tungod kay niya siya man usa ka tinawag sa Diyos sa iyang pagkamaisugon sa una, gitawag sa aron mahimong maisugon usab siya sa pagmensahe sa tinuod nga mensahe, tinuod nga pagwali, tinuod nga makaluwas, nga makapaluwas sa tao kung maminaw ang tao og mutuman ini. So, busa klaro kayo ang atong gisulti gipahayag na sa Biblia ang gilutos ni Apostol Pablo Iglesia sa Dios. O gunya diya sa Iglesia sa Dios nga iyang gilutos. Diya usab siya nahimong apostolis. Sumala sa akong gibasa diya sa unang Korinto kapitulo 1 hangtod sa 2. Ingon dinhi sa unang Korinto. Oh, ingon diri si Pablo tinawag nga apostol ni Jesucristo pinaagi sa kabubutong sa Dios og si Sostenes nga atong igsoon alang sa Iglesia sa Dios. O tanawa, aon sa diay apostolis si Pablo diya sa Iglesia sa Dios. Og kining Iglesia sa Dios mo ni giwali ni Apostol Pablo. Basaw na to ang buhat kapitulo 20 bersikulo 28. Giwali ni Apostol Pablo. Ambot lang ka og nagwali ba Pablo og Santa Apostolika Santa Iglesia Apostolika Romana. Ambot og nagwali ba ka? Wala ko kadungog ana pero tanaw na to ang buhat kapitulo 20 bersikulo 28. Kung unsa ang giwali ni Apostol Pablo, basa. Hindri. Buhat 20:28. Hindri. Matgonin ninyo ang inyong kaugalingon o ang tanang panon. Si Pablo nagwalian ha. Mao ni ang wali ni Pablo. Matgunin niyo ang inyong kaugalingon o ang tanang panon. Nga kanila ang Espiritu Santo naghimo kaninyo na mga magtatanaw aron pasibsibo ninyo ang Iglesia sa Dios nga gipalit niya sa iyang kaugalingong dugo. So klaro kayo ang giwali ni Pablo Iglesia sa Dios. O ambot og makabasa ba niyo ron siya kay iyahan naman pinintindog karon. Mabasa ba niya ng Santa Iglesia Apostolika Romana. So iya ginang ipadarog karon kay kung di siya na magtumutungo ra siya may ko sa pinakayang kapitulo 20:18 nga dungagan ang iyang hampak. Dili ko gusto nga mahampakan atong igsoon mga kaigsunan. Puting luyaw mahampakan na ato ganitong hindi ko mamahal kay nako ni bisag karon sa minagkatikaan. Pero dili ko gusto ka mahampakan. 2 minutos lang tingali. Di ba niya kaghampak ng igsoon? Latiguhon ganita gani sakit mga kayo kana pa nung hampak. Hindi, di pagod makaangkon sa kinabuhi wala katapusan. Di pagod makaangkon sa balaan nga sila. Oh, iya, mahampakan ka, malaglag ka. Mula nga, iya mo nang isulti karon nga, Santa Iglesia Apostolika Romana, yan sa Biblia. Kaya kung wala ka ni, ayan na, durangon na niya, hampakan siya. Takot ko, tanan ang Biblia. Oo, na, Biblia. Na Biblia re. Biblia ra, suma, muna yung ato hanggang kita matuta, Biblia. Be. Oh, Biblia. Wa may kurso sa amin gusto niya. Osa, mga kaigalan magigsunan. Oo. Gamay na lang time. Ato na lang tapuson niya. Basta kay di ko gusto mahampakan siya. Iya ginang ito matuon di mahampakan siya. Salamat. Siya ano mo brad? John J. Grapa. Joji Grapa. Okay. Ya, time brad ako nabot. Okay. Kaya ko Isa time brad. Ay memorize ko ng Biblia brad. sige, maayo kong siya. Right then. Sige. Introduce brad. Introduce. Karon mga igsoon, sunod na po ang ato ang usa ka igsoon mo hatag siya ka pahayag na ang Santa Apostolika. ang Iglesia Apostolika Romana mao ang makita nga kamaturan diya sa dalang kasulatan kong Biblia. Atong paminahon mga igsoon si Brother Efren Yap Pilapinya. Okay. Yata niya panahon. Para ma... Ari ana no. Tara. Sige. Relax ka ba? Oo. Okay ron po ako kay anak ko na. Okay ra. Makita ko ba? Salamat yo. Brad, jato? John J. Grapa. John J. Grapa sa ka kani Katolik Pitbender sa Sauna. Dili. Katoliko dito. Katoliko niya. Original na Katoliko. Juan na sipak ni gawas. O ba ni brother Juan? Wilmer, Emperado. So, kumana ang stand ni Brad Grapa may tungod sa
iyang ipahayag ang iglesia sa Dios. Sa side sa Katoliko, karawa adlawng Sabado ron, April 22, year 2026, Dumaguete City, Negros Oriental. Huwag idama. Ang tagna ni Propeta Daniel 2:44, ang maong gingharian nga dili malumpag. Sa Duay Rims Bible, the kingdom of God is the Catholic Church, sa footnote sa Daniel 2:44. So muna nga, tagna na daan ang maong gingharian. Yan, natuma na sa napitagna ni Propeta Isaias 39:6, Isaias 2:2, ang maong gingharian pagkalalinos sa laing nasod. So kining gingharian na namunga kinigdaghan, Mateo 21:43. Unsa man ang gingharian na mo ni gitukod ni Kristo sa Mateo 16:18. Matod pa sa Mateo 16:18. Lois Petros et superam Petram edificabo ecclesiam et porte impere non prevalebant adversariam. Tagakwak-kwak rin ikaw rin. So itilyo Peter upon this sacrament by church. Even the gates of hell shall not prevail against it. Usa ka iglesia ang gitukod ni Kristo. I will build my church. What was about? Singular. Usara. Dili daghang. Unya, karon unsa may ngalan sa iglesia? Ginganlan ni Jesus Christ yun. Mga kaigsunan, sumala sa Marcos 11:17. Matod pa sa Marcos 11:17, Domos mia, domos oraciones vocabitor omnibus intibus. Iyang pangalan sa balay sa magampo sa tibuok kalibutan. So, gikan sa ngabil ni Kristo, ginganlan ang simbahan, Marcos 11:17. Yung saingan, nasa Lucas 4:14. Sa Lucas 4:14, mga kaigsunan, na baro kayo sa Lucas 4:14, ginganlan yun ni Jesus Christ o tinuanan to ang the New Testament was written in Greek. Ang bagong tugon na suwat sa Griko. Ang Luke chapter 4 verse 14, kai fime exulten tes Catholis pericoro pireuto. Word Catholis universal, makilapon sa tibok kalibutan. Yan na sa buhat 9:21 sa Greek Bible, Acts 9:31. Iminon Ecclesia Catholistes Judaias Kagalayas kay Samarias. Irinin ikinin oy tumudumini. So the word Ecclesia Catholis, which means Catholic Church. So timana na to nga ang New Testament ang bagong tugon na suwat sa Grigo nga pinulungan. Ang uban mo gamit binisaya translation na di na original ang binisaya, kundi Greek, Latin, niya sa Old Testament Hebrew na o Aramay. So nasulat sa Biblia ang Iglesia Katolika sa buhat 9:21. O niya, nganong ginganlam na Romana? Doon kay si Kristo nagwali sa Jerusalem, wa siya dawata, Juan 1:1. Iyon dito nga, he came on his own, and his own receive him not. Niyari sa gulingon ng katawan, apan wa siya dawata. Mao na ang headquarters na Catholic Church, gikan sa Jerusalem, extended to Rome. Paro kayo. Sa ito ba, extended to Rome. Ilugway nga ito sa Roma. So muna mga kaigsunan, nga ang ginganlan na sa simbahan Katoliko kini mga kaigsunan nga gilalin nga ito sa Roma. Ang sa may ebidensya na ito mga kaigsunan, buhat 23:11. Gawa 23:11. Nitupad ang Diyos kang San Pablo mingon, Pablo, kining gipamatuod mo sa Jerusalem sa samang pagi nagpamatuod usab ka sa Roma. Vice versa ba? Kani driver naman tricycle si Brad, yung amigo. Vice versa o driver ka jeep. Dumaguete ito si Bulan. Tanawan ng kilid na may vice versa. Bot pasabot mga kaigsunan, vice versa. Mubiyahe ka si Bulan to Dumaguete, vice versa na, vice versa sa Latin. So muna nga, the Church of Jerusalem
The Church of Rome just the same parehara. Una nga, gikan sa Roma, ikailap sa tibok kalibutan, Roma unong City 8. Sa ato pa, niabot sa Pilipinas, ang Catholic Church. Una nga, kung nga Roman Catholic Church, yung mga dagkong referensya sa tibok kalibutan, ang International Encyclopedia, Volume 15, page 520. The Roman Catholic Church, there are two equally valid definition of the Catholic Church. Comparable the two natures of Jesus Christ. Each founder who was both human and divine. Sa ito pa, ang Iglesia Katolika Romana, matandi sa nato sa duha kinayan ni Kristo Diyos ug taong matuod nga siya may founder. Ang Ruler Encyclopedia, Volume 5, page 106, the Catholic Church is a divine society founded by Christ. Mahalak na di mo dawat og referensya. Pero Biblia, klaro naman, mga kaigsunan. Muna nga, unya, ang iyang giskutan sa ito pinanggagat mga kini, di ba tiya, ikuha ni, comparative study ni, kaya di bisa gusto cross sa amin. Nga, igiskut sa Iglesia sa Dios, kanang Iglesia sa Dios sa 1 Timothy 15:16, 1 Corinto 12:1, 1 Corinto 1:1, kanang giskutan ni San Pablo, kanang Iglesia sa Dios, muna Iglesia Katolika. Wala siya may baho na. Si Kristo, matuod nga Diyos, matuod nga tao. Kulosas 2:9, ang tibaw ka pagka Diyos, naa sa pagkatao ni Kristo. So si Kristo adunay duha ka nature, turugad ang turuman. Muna nga, kini ang giskutan diri sa Biblia, sa itong pinanggang katbang, ato ni basahon kay buman iyang gigamit ang Iglesia sa Diyos. Nya, supak sa Kristo ikatukod, atong tanahon, diri mga kaigsunan, sa 1 Timoteo 3:15-16. Atong tanahon. Ingon diri nga, apan kumalangan ako, kining sulata mo'y nagtudlo kanimo kung saan nato pag kinabuhi diha sa balay sa Dios. Kanang balaya mao ang simbahan nga buhi nga Dios nga haligi o sukaranan sa kamatuoran. Simbahan sa buhi nga Dios. Unya sa 1 Corinto 1:1 na umuna Iglesia sa Dios, igabis na pinanggagat pang tumatawag. Atong tanawon diri. Atong tanawon diri mga kaigsunan sa diri mga kaigsunan sa gikan ni Pablo nga ang pagbuot sa Dios gitawag nga mahimong apostol ni Kristo Jesus. Gikan usab sa atong igsoon si Sosthenes alang sa simbahan sa Dios diya sa Corinto ang tanan nga gitawag aron mahimong balaang katawan sa Dios. Wala may iglesia sa Dios diri. Wala mabasa. So pakyas sa binanggagat ba nga si Barcelona ay Kanina simbahan nabasa sa Dios. na ito nimo. Ang Nabasa na ito kanina nimo. pero ano Timothy 3:15 nangingon mo dito. Ningon diri nga haligi o sukaranan sa kamatuoran. So diha ang simbahan haligi man siya. Kanang Biblia, produktor ba sa simbahan Katoliko. So, kanang mo interpret sa Biblia, mo na simbahan. So, kanang Iglesia sa Dios, mao na Iglesia Katolika. Nga naman, pag-ingon niya sa Matthew 16:18, pagkatukuron ko ako ng Iglesia, Yes Kristo, Diyos mo na, patawag sa Iglesia sa Dios, ang Iglesia Katolika. Wa man tayo makita sa four Gospels nga si Kristo nagtugod ng Iglesia sa Dios. Bisa kang Diyos samahan mo na yung baruganan, nga man nagtugod ng Iglesia sa Dios, nga pagkatukurong ko ang Iglesia sa Dios, zero na. Four Gospels, bisag Matthew to Revelation, wa kita makita mga kiigsunan, bisag nino na lang nga ato binanggang gatbang nga nagtukod ang amahan o Iglesia sa Dios. Kaya di mi siya mutuo nga si Kristo nagtukod ng Iglesia. Para nako, kaya ako may mo comparative study within pila na kami nagtubat? Abay, napay 5 minutos. Last 5 minutes. Usa mga kaigsunan, ang Iglesia sa Dios mao na yung Iglesia Katolika. Bisag bali-balihon ba, ang Iglesia Katolika muna yung Iglesia sa Dios. Kay Diyos may katukod, si Jesus Christ. Asa iproiba nga Diyos Kristo? Klaro ini kuha na.
Hebreo 1:8. Ingo, Free time na. napay 5 minutes. 5 minutes. Napay 5 minutes. Ingon rin nga, apan bahin siyang anak, mingon ang Diyos, ang imong trono ro Diyos, mulungtad hangtod sa kanturan. So Diyos ang anak. Sa ito ba, pagtuko ni Kristo og simbahan, Iglesia Katolika, niya, Diyos may katukod. Pwede tawag ni Iglesia sa Diyos, kay Diyos may katukod. So mo na nga, ang iyang ipabaro kay Iglesia sa Diyos, mao na Iglesia Katolika. Sa ito, ato pinanggagat bang, muy gadugag liko na sa mga ibaruganan. Nga Iglesia sa Diyos, mo Iglesia Katolika. Pero liko na. Muy haligi, oskuran na sa kamaturan. Mo ang simbahan Katoliko, diyan na, wa pa ubang relihiyon. Kay Suna. Una nga, kini akong ipabarog diri sa Dumaguete City, Negros Oriental, August 2026. Kini, wala na bang debatiha, ikan may sa K5 News FM. Padung diri sa Plaza Boulevard, gumikan lang sa daghang tao sa kayo diri mi sa Akbang sa Boulevard. So, duha ni ka debatidor sila na gikan sa SDA ino sa nagtukod Iglesia sa Dios, murang Glendale Turin niya pre. Ato pinang gikas Katoliko ng Iglesia sa Dios. Uni yan ang tinunan. So klaro og tinaw kayo mga kaigsunan. Ang Iglesia Katolika o Iglesia sa Dios. Kay di sa kahatag prueba nga si Dios Amahan, si Y.S. Bulis nagtukod og Iglesia sa Dios. Di na, zero na. Kaya Iglesia sa Dios, nag-mention na San Pablo sa Iglesia sa Dios. Pero wa, mag-iskot San Pablo, gitukod na sa Diyos Amahan. Ang gitukod, si Kristo nagtukod og Iglesia, Mateo 16:18. Unsa Iglesia? Iglesia Katolika. Buhat 9:21. So muna nga, natapos sa atong Juan, brother. Ay. Daro? Wah, live na. Mana brad? Unsa mao ra man ang Iglesia Katolika? Katolika Romana, wala man. Marka sa matod nga iglesia man na. Ang Roman Catholic Church mao ra man na siya. Mo tinuod ni Kristo na. Ang marka sa matod nga iglesia. Mana man. Okay na. Wala ri batal no. Oo. Mana si? Oo, debate na kita. Oo. Sunod, debate na ta. Kani Brad. Mutananay na kita. Ikaw, cross examine debate mo ha? O, sunod, debate. Karon. Lagi sarta mo rin sa Negros. Debate na ta. Ikaw Brad, brigidor ni sa si Rick Sulon Makong Mangyaw. So, dere mga kigsunan. Pero na yung simbahan, Brad, hindi ko na iglesia. Ha? Sa simbahan. Pwede sad pero Building. dili mo na